balikan na to ning ilahang pagbautismo ngadto sa sistema sa Babylonia mga kaigsunan. Upat ka mga bahin sa ilang kinabuhi. Una, change of venue, change of residence. Ikaduha, change of names. Ay ikatulo, change of education. Ug ang ikaupat, mga kaigsunan, kining giingon ni Ma'am Pinky, ug sa atong mga panelists kay ganina nga change of diet, mga kaigsunan. Actually, this is a matter of choice. Sa among discuss din mato ni Doc Ray, it's a matter of choice. Depende yun na sa tao kung unsay iyahang pasinungtan nga normal o natural nga dagan sa iyang kinabuhi, mga kaigsunan. But this choice will spell out what you will be in the end. Pero nakita na to, mga kaigsunan, bisag wa pa na to ni mahuman og tuon tibuok quarter, mga igsoon, kining kinabuhi ni Daniel ug sa mga higala, nga ang ilang pagbarog is one story that inspires millions of young people and Christians. Amen. Sa ilang pagnunot, mga kaigsunan, grabe yun pagpuga sa ilang pagtuog, pagalagad. Pero ni barog sila sa Dios sa ilang pagkamatinud-anon. Ug nahimo kining inspirasyon. Labi na gyud kanato nga niagis ng pagkabatanon, mga young people, mga pressure sa inyong pagtuon, Sabbath pressures, and many others. Maabot pagitan ni ining sunod nga mga lessons. Pero kini karon basically, naghisgot ni sa pressures of the society that they are facing right now. Doc Ray. Gusto lang ako i-share mga batanon, no? Mga kaigsuunan. Kaning bitaw na mabitaw tay mga idea usahay sa mga kaigsuunan, labi na ni ining mga panahon na. Kana bitaw ingon nila nga magkalagi na ta adto na tagbukid kay mao na ning atong kahimtang. Apan ang atong leksyon na shape bahin dinhi nga gusto nako i-point out nga nagingon siya dinhi. From the experience of Daniel and his companion, we learn that it is indeed possible to remain untainted by the corrupting elements of our society. We also learn that we do not need to isolate ourselves from society and its cultural life in order to serve God. Mga kaigsunan, atog yung hinumduman. Nga dili ang pagkalagiw, pag-adto sa bisan asang dapita, nga makaalagad ta sa Ginoo. No. We don't need to do that. Where in fact, gikinahanglan yun ta. Kay nga naman, gikinahanglan ang atong kahayag nga atong ipadanag ni ining mangit-ngit nga kalibutan tungod sa sala. Yeah, actually, kung imo i-compare diri sa basahon ni Daniel, mga kaigsunan, it's not really God's ideal nga mag-colonize ang iyang mga katawan sa usa ka lugar, nga maglain bitaw Ma'am Pinky. May nani kay mga Adventist community ta. Ang problema mo gud na mag-colonize ka, paun sa imong witnessing, puro sa enrich, wala na outreach. Whereas, sa kasinatian ni Daniel, mga kaigsunan, didto gyud sila gibutang tunga sa lawod sa kalibutan, mga igsuon. Buti pasabot na layo gid sila sa original nila nga kagikan, pero abi ninyo lawom og dulot, mga igsuon, ang ilahang pundasyon. Mo hinungdan nga bisan tuan na sila sa loud, mga igsuon, sa kalibutan. Sa ato nang gilustrar din ni barog yun sila sa ilang mga prinsipyo o karaan nilang tinuhuan. So, your foundation really means a lot. Kung sa amo pang discussion rin naman, Pinky, kung ingunana, kalawom ang imong mga gamot, mga igsoon, lisod yun ka nga ibton gikan sa imong nabarugan. And that is the spiritual foundation nga gisil-sil sa mga ginikanan ni ini mga batanon samtang didto pa sila sa Jerusalem, mga kaigsunan. Ma'am Pinky, naagi kay ikadugang ni ini nga bahin. Naghuna-huna manggugko nga ang kining kabanay sa mga Hebrewanon kun katawan sa Dios, doon nagtubo nila nga garbo. So naa nagtubo sa ilaha ang kanang spirit of exclusivism. So ang presensya nila ni Daniel ug ang iyang tulo ka higala dito sa Babylon, murag may buti pasabot ang Ginoo nga himuon sa iyang katawhan. Unlike the example of Jesus, mga kaigsuonan, Jesus mingled with the people. Meaning, ang mga katawan, and Jesus was even used to minister to the needs of the Gentiles. So, kining kahimtang sa mga, sa upat ka mga batanon, nga mga Hebrew, ang ilang presensya dito sa Babylon is a proof that even in the midst of secular world, makabarog sila, it they really purpose it in their hearts, nga mabarog sila diha sa kamatuoran.
bisan paghadlokon sila sa ilang maestro nga dili taga-grado kay dili mo eskwela Sabado na ay ganti ang Ginoo kung mopili gid ta nga dili gid ta magpahugaw kun mobiya ng balang adlaw nga gidili sa Ginoo nga di gid nato na biyaan. So ang ila kibaling pagbarog sa prinsipyo gipamatuod nga ang Ginoo gyud wala magbiya nila and then they can make it because they choose to become like one.